This is oxygen, I'm net. Let's go! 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 Pasti lang naaya kinikam tanga eh. Grabe, subay sa usong ni kamo kwarta ni no. Pitaka baka ni. At wala nang siguro kay kwarta ni. Matay, agi lang bahala ko kwarta basta dako kay taan kining akong yuta diri ako ang kayutaan diri. Ako ang maginta ning bahin. Pero ngano ka kung gisiminto mo puning apil ning diri? Matay gining gasiminto ani. Nakuhaan na ni akong bahin sa akong yuta. Asam to akong swimming pool diri nga. Ano? Uy! Ala! Unsa na kayo nagtabo ani swimming pool na ko diri no? Matay na ay may moagi diri karon kay tulison gin ako kay wala ko'y kwarta. Naog ako. Nahulog gid ko ni. Karon, di agi lang mo karon. Ani ko magulat be. Ay, nakagawas sa jugo sa kalibunan. Ting lugaran eh. Ay, mabista na bukuan eh. O badlungan eh. Ay, ang tao ato. Bano na eh. Oy! Asa ka? Ako na mataron. Ay, may gani kinaaka. Uban na sa ko to be, umista to ba? Uto mo, eh god. Di ka uto kalibunan ba? Mangahoy, may kahoy. May kahoy dia pero di man pangahoyan pod. Amo ba? Ang dumistaron nga. Wala mo guri pistaron. Pero mas maayo ni. Ah sige sige. Ta, ngita tag kaon na to. Unsay kayuhan makita na to adto. Isa mo bro. Isa mo na. Ay, Isa tawanan na. wala magkahoy bro. Atay puspusan taan na ron. Sige, gahit bitaw ta bro. Dahil ito ta. Isog ta. Awa ko niyo, matso ko niyo. Oh. Mas dako pa ko nimo. It's the motherfucking Eagle. Ate ra. Tala. Ta, adto na to. Lah. Lagi tahu ko padulong siguro. Karon, kakwarta na gikuan ni karon. Impas yung mga tawhana mo ron, tulison ta mo ron. Labay mo dire karon. Kunong. Nang mutanaw ta mi ba? Dapit nang namista ning barangay ni Nong. Unsay ngalan na Nong? Kanang gapista ba dira nong? Unsa ngalan ng barangay gani nong? Gikan mi sulop. Sabutan ni. Nangahoy ko gikan may kawin na kuha. Gawas ko ba kay gutom ko. Okay, mo aton dami mistado ni. Limot usang lugar ato. Sig kabalo ka ba? Ha? Kisa man mo? Unsay pista? Ano nga agi mo man kong yuta? Gatuo siguro bug nalipay mo. Karon, bantay lang muna ako mga tawanan mo ron. Wa ra ba ko'y kwarta dire? Unsa man? Namoy kwarta da. Tulis ni. Pangatag niyong kwarta. Namoy kwarta? Wala ra mi kwarta. Nong. Wala gimi kwarta rin nong. No. Lagi sulod ang bulsa gyud. Nangahoy ba mi gikan no. Mangaon ron ta mi adtong Atong kami unahan. dito kay namang kun Kinay pista. Oh, unsa man iyong gisuot? Ay, Rilo gini ba? di piki na nong. Piki. Dili, ambi ni. Ayaw, piki ni nong. Ay, hatag ni mong rilo. Karon ka. Piki ni nong. Waon ko ni Ayaw, mabaligya ko ni. Sama ni mo na. Hinatag ka ba na? Wa ko'y labo to ginatag ni. Bahala. Narabay lumay na. Ako na ni, manglumaye po ko sa mua adoy. Oh, ikaw, asa mo ka? Nganong mo kay gisuot? Ambi ni mo shoot. Ubuan na. Ubuan na mo shoot. Ayo. Oh, sama ni nga. Mahal ba kay ni? Oh, 1.5 kini. Munay akong gusto. Hubuan na aron makakwarta ko. Hubo dayon. Ito puspusan nga nakuha ni ron. Isa man, puspus ka. Sige lang pod kay. No. Mansili unang kinabuhi kisa ni shot. Bubo na lang ko. Kana akong gusto. Hubo dayon aron makakwarta ko. Salamat ha.
So nako. Karon ka nakakwarta na ikaw katuo mo siguro tong mga animal nga makakita ko anak ko rindo na ko shot nga tag 1.5 kuno ni nya kwarto na ko kay wala koy kwarta ya na nato Pero bro. Atay, Yatay. libat man, buta man na ito. Buta mo dito. Oh, ko bro. Piste tala bro. Ala nanggugod ang mga buwan patay dagan ko ni Run. What's up mga bugok? So, shout out din ako. Wala karon na mga amigo nga bugok. Nga sinilayan kay naglasi pa siya. So, unya taon-taon na naguro to. So, shout out na mo day si si G Caliso, si Kois Kulokois, Kois na ko kasi Kinik Kinkoy, Kois. Shout out kay Kois. Og si kana po mga bugok na akong kabarkada dira kanang tig-ayo sa mga guba si Yuratex ug si Jufom. Si Alan Yuratex nga Rinante og si Kurt Jurgan Pagirigan. What's up mga bugok? So karon no, wala ko ka-appeal sa mga kuha nila. Kaya nga online class ko. So karon ako ang i-shoutout na lang si Madam Kunsyal Pinky Gutierrez. Salamat sa pagsuporta ma'am. Mga kami may mga Sina TV. Thank you ma'am. Yo, shout out ko sa kuan nga classmate ako sa college sa una bitaw sila mga timbajihan. Silang Brian Iting, si Kevin Toledo, Rapi Migreño na napulis sa karon na sa kuan sa Bukidnon nga training na karon. So shout out na mo ha, mga timbajihan gud mo. Okay. shout out ko sa akong pamilya diha sa Asaan ug sa akong bugoy nga si Prince Angelo ug sa akong Paris nga si Margie Undo then shout out po ko sa akong mga kabarkada sa una nga karon na Marines na sila si na Edwin Himina, si Bitubin Himina ug sayang magulang nga sundalo na karon si Romel Himina, sayang igsuon nga pulis na pod si Rinante Himina, then sa akong kadungag exam sa Bulacan nga si Castillon nga bag-o pa mi uli sa ila karon maamping uri tanan mga brad. Goodbye mga bugok. Fell in love with you. I don't really get why that guy did you wrong, and I don't really get why you just tagged along. Yeah, so now you're hurting in the process, you got lost, but don't forget you're worth it. The way you look at me, the way you smile.